Dugay-dugay mapud ka. Oy, kana bang trapal ipakuha na. Ipalimpyo na ba di ba sa likod? Dito limpyo naman ka sa likod. Oh, kani mga trapal. Muna instruction ni Kap. Saan na mo tao dia? Oh, Dito, magkawag lamas. agoy. Nga dili dito ko tong bulak. Kasi- Ang instruction. Ay, oh, ala, tawagan sa nako ha. Ya, kamay raman kayo, dili kam dalag sa nila. O, yan ay mga sakyanan, no? Wala sinyo pa sinyo. Lagi dili kayo. Buto sana. Ay, santos nila, diha, ilang ituyo. Ayo, dili man to madag bitpit no. Kay ana-anaon pa man to no. Na. Wala ka rin makamot dito, basta na. Pag-kuan na ba, pag-video. Video bitaw. Mari ni tapat mo. Ayo, peke. Ano, palit ugis na kinon, pasamangon pa ko ninyo. Ilagi ba iba? Dito, malaot. Yatay. Lansay. Ayaw ikurog mong kamot, madam. Ay na. Saman. Lisod po doon. Kita. Ilawag ka daw. Nagay asawa na na ito. Ay, saman di ay. Ilawag ka na asawa lang. Ilan ka para sa una do? Para din ng dua ka mga sawa. Dili, tungagan pag ano. Okay. Di man na masalah basta kaya nimo bion. Tinuod jud ay. Ha? Tinuod jud ay. Lisod po doon minggu dili. Noodong ko na. Pero mo kita na to ni nakay kuan. Ya, wala nang anak. Wala na burus. Wala ni. Hot pa ba kayo? Ha? Isa ba? Hot. Ha? Hot. Ya, tapos ay yun pala. So nang hinglo mi karon sa among barangay. Ore naman eh. Pipi ang ala si Ore eh. Wala pa mahuman daghan kayo. Ay tako ni te. Si ay na intang, pawawang wa di duol ay. Ajud ay, ay pang mga senior ay nagpakita pa ay. Ay ko sa bako. Kanok ko man ni mahuman.
Igang ka, igang ako. Oh, may tubig. May tubig sa sapat eh. Ha? Ayun na, dahil eh. Oo. Aduh, saya kira pugling ko si Ado. Juga ba to si Ado kay papa? Ano si Ado? Pami mahuman kay murag wa pami katunga. Uban gali kuning kurab lang. Sa katanawan ni kinadto kay oh. Yung ilang pason. Akyat ni eskwelahan ba? Ano ayaw ni tayo? Pero may naluk-luk kami te. Sige ko ano muli ang manak eh. Ulay na sila, wapag galing na human. Dapat dili sa mugudi, gatuo sila gapawawang si Aina basig manguli na to. Ano pa? Kapit ka ba? Wow! Ayan, mga abtik ay mga kumakauban, oh. SB Aki, si Maing o si SB Grace. May snack sa amin. Kamu na namin yan, ha? Amar, di ba ne? Tigali na short pang kuante. Paabot na sa ani. Nako. Na belum pernah kuat ke? Kaya pansa, no? Bre, main. Main ya. Mana bakser? Bakser mau duluan? Aku ke bakser. Ini ba?